The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. My son, don't forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. And my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Now, following the customary procedure, ang sunod nga pila ka gutlo ato kining igahin to silent prayer, aron nga kita might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube, kini atong giangkon nga grasya, sangkap sa Diyos. O karon agi pangandam sa itong kaugalingon, giawhag ka, igsuon nga magtutuo, nga gamito nimo ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9, ang itawag nato rebound technique, aron kita mahibalik ngadto sa pagkigambitay sa Dios kung napatay gipang hambin nga mga sala, nga sala sa unahuna, sala sa dila, sala sa buhat, kini mahimong babag sa itong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa kung nakapay mga sala diha, gamita ang principle sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, human mo buhata ka na, ikaw andam na sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Panalang ka nimo higala, nga wala pa'y kaluwasan diha kanimo gumikan sa imong uwa, gihapon nimo pagdawat kang Ginoong Jesucristo, karong gidasig ka, giawhag ka, giagda ka, nga imo siyang tuuhan, imo siyang dawaton, ingon nga imong bugtong manluwas sa imong kinabuhi.
aron ikaw maluwas. 1 John 1:9 mo kadtong confession, apan karon ikaw nga dili pa magtotoo, barugi ka na, dawata ka ng pulong sa Dios nga nagaingon diha sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon magaampo kita sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of making use of this particular assembly sa among pag-uban, pagtapok na usab o Dios, together in obedience to Your Word. O kita malamdagan sa imong mga pagtudlo kanamo sa imong mga pulong pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo kanamo. Now, we are living here in this country nga diin ang mga balaod sa divine establishment mo ay nagasustenir nining kagawasan nga kami makasimba, to assimilate the Word of God, and again be given the opportunity of accelerating sa among pagpadayon sa pagsibog ngadto sa unahan aron makabot namo ang pagkahamtong spiritual, realizing the most fantastic things that life has to offer, both now and forever. Busa, may we be challenged to concentrate on these critical things, that our advance and glorification of Thee might be completed in the time allotted for us in this life. May God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, mayong buntagan ninyong tanan o mayong hapon, kung unsa man ang inyong takna diha sa inyong dapit. Well, as a whole, mayong adlaw. O I hope naa kamos mayong panglawas. We are alert with a clear mind. Sana ang atong pangisip, gipabuhi pa kita sa Dios, gumikan lamang sa iyang kaluoy, gugma, kortesiya o grasya. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it, kay kini iya manghinatag na way bayad, grasya. Okay, padayon kita sa atong pagtuon nga atong giduputan ang pagtulunan nga creation account of the book of Genesis. Mao kini ang atong uluhan o sa pagpadayon. Okay, are you ready na sa pagpadayon ini? Ablihe ang imong libro sa kamatuoran diha sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 1. Genesis chapter 2, verse 1. Now, the 6 days of creation, gihulagway diha sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 31. Ang first day as Genesis 1:1 through 5. Now, ang ikaduhang adlaw as Genesis 1:6 through 8. Ang ikatulong adlaw as Genesis 1:9 to 13. Ang ikaupat nga adlaw as Genesis chapter 1:14 to 19. Ang ikalimang adlaw as Genesis chapter 1 verse 20 ngadto sa 23. Og ang ikaunom nga adlaw as Genesis chapter 1 verses 24 to 31. Now, mao kining pagiha nga gipahimutang, this is the way it's set up in chapter 1. Now, ang Genesis kapitulo 2 versikulo 1 nagaingon, thus the heavens and the earth were finished. And this is a verb sa Hebrehanon kala. Kala, K-A-L-A-H. O ang kala sa Hebrehanon, meaning to finish o to complete something, ana kini insaktong kahulugan sa Hebrehanon sa mas English. Kini na kahulugan o ang pagtapos o pagkumpleto o gusto ka pamaagi o process, whether ka ng maong process, madali ra ba o madugayan paghuman.
ug ang gihulagway gyud niini mao ang pagbuhat sa kahimtangan o environment alang sa tao ug ang pagtungha o existence sa lalaki ug sa babae dito sa Hardin sa Eden. Ang process o pagpahimutang niini nahuman. It took 6 days, 6 kaadlaw sa pagbuhat niini. And of course, mahimo ra gud unta tong buhaton sa Dios in a split second. So sa pamilok, but instead he chose to do it sud sa 6 kaadlaw. And then mipahuway siya on the Sabbath day. And the reason, ang hinungdan nga nung he chose to do it this way is because he is setting up the basic cycle of the week. Ingon nga, basic time element alang sa kinabuhi sa tao. Kasabot ka ba niya na? Ang simana, ang buwan, ang tuig. Sundan kini sa dekada, ug sa siglo, century. But the week, the month, or the day, the week, the month, and the year are the 4 basic time elements to frame limitations on man chronologically sa iyang sunod-sunod nga pagpahimutang niini. So, ang Kapitulo 2, versikulo 1, describes sa paghuman o pagtapos nining maong process, this very process. Ug ang pro-aliem, perfect indicative, third masculine plural sa pulong kala dinhi, ang verb nga kala nagkanayon, the heavens and the earth were intensely finished. The end of the process, and all the hosts through the army of them, kana nagpasabot, nga didto na silang tanan. All of them were there. Ang kawanangan, gibuhat na, dihan ang mga planeta, dihan ang mga kabituunan, dihan ang adlaw, niya na ang buwan, niya na ang kalibutan. Ug ang yuta is in the condition of perfect environment. Ug ang lalaking babae gibuhat on the 6th day. Ug gihantagan na sila, they have been given by God authority, katungdanan over the animals, mga kahayupan nga nang lupad sa kalangitan in the air, that moved on the land or on the seas. Karon, ang versikulo 2 nagkanayon og, and on the 7th day God ended His work, gihuman sa Dios ang iyang kabuhatan nga He had made, og mipahuway siya. Sa ikapitong adlaw sa iyang pagbuhat niadtong tanan. Now, mubalik ra gud taning bahina. Hinahinayan tas pagbatbat kini. Og sa ikapitong adlaw, God intensely completed His work which He had made. Now, it says, on the 7th day, God ended. It is a PL imperfect, indicative, third masculine singular, gikan sa verb nga kala. How do you intensely finish something? And the answer is, you stop working. Muundang kasi mong buluhaton. Gusto? Put down your tools. Ug ang Dios, maninoy tools to put down. You go inside, lingkod ka, ug ang Dios did not have to do that either. It's just done. Humana. And the intensely stem sa PL dinhi means there's nothing else to do. Kay it's all over. Nagyulaing buhaton. Kay nahuman naman lagi. Tanan. But in the relative clause here, which He had made, ang pulong nga made dinhi, usa ka perfect indicative, third masculine singular gikan sa verb nga asa. Ang asa here is referring to all of the divine creative activity sa unang ka mga bersikulo of chapter 1. Busa, sa makaunsa pa, kinigigamit nga mabaylo-baylo, interchangeable, uban sa verb nga bara.
Not only diha sa versikulo 27, kundi diha usan sa versikulo 21, as well as diha sa verse 1. Ang interchangeable use sa asa o bara. Mo ko na i-emphasize din Ug ingon nga this is not enough, the end of verb says, and he rested on the seventh day. Ang pulong rest dinhi, wa magpasabot nga ang Dios milingkod, hito ka nap. Wa nagpasabot kinig cessation of work, pag-undang sa trabaho, not replenishment of energy. Mipahuway ang Dios sa ikapitong adlaw gikan sa tanan niyang buluhaton which He made. And again, ang verb dinhi mao ang cal perfect indicative third masculine singular from the same verb asa. This is a repeated form dinhi given to us sa makadwa di sa bersikulo 2. Og sa paggamit niini sa ikaduhang higayon, it is a direct equivalent sa unang higayon nga kini gigamit. Gigamit kini nga mabaylo-baylo interchangeably with bara. Nagahulagway, naga-describe kini sa tibuok nga kabuhatan sa Dios in the first 6 days sa kapitulo 1. Then, ang versikulo 3 nagakanayon og, and God intensely blessed the seventh day, and He intensely set it apart or sanctified it, because in it mipahuway siya gikan sa tanan niyang kabuhatan. He rested from all His work which God created in order to make. Now, and the word create dinhi is the cal perfect indicative third masculine singular for bara. And then anatay cal infinitive construct gikan sa verb asa nga iyang gi-create in order to make. Ang tuyo sa pag-create mao ang pag-make. Nasabtan mo na. Basig naglibog ka na. So again, we have the effective interchangeable use of asa and bara. Epektibong pagbaylo-baylo sa paggamit niini dinis versikulo 3. Ingon man sa tanan nga nagakahitabo sod sa unang unom ka adlaw sa kabuhatan o creation. Busa, what this does is to introduce for us sa mabaylo-baylo nga paggamit nining mga pulong bara o asa as they are used din sa Genesis 1 ug 2. However, wa ka na siya muhunong diha. It doesn't stop there. Okay, adto ra gud ta sa Genesis chapter 5. Okay? Genesis chapter 5, versikulo 1. Now, we know in the first, in Genesis chapter 4 and 5, we have the genealogy here sa kaliwatan sa tao. Diha si Adan ug si Eva. O ang una nilang offspring is of course si Cain. Ug ang ikaduha mo si kinsa? Si Abel. Kadto si Cain o Cain sa in English, usa ka dili magtotoo. He was an unbeliever. Gibuno ni Cain si Abel, usa ka magtotoo. So God raised to upset. He is the second. The third son, the second regenerate son. Karon, di man kinilisod kayo sa pag-figure ni from Genesis chapter 4, pretty straightforward. O gimatik de kung unsay nahitabo nining maong genealogy o kaliwatan nga atong mabasa diya sa chapter 5. This is the book of the generations ni Adan. Og niadtong adlaw nga gibuhat sa Dios ang tao bara in the likeness of God, He, God, asad, made him. The interchangeable use sa bara o asa na pod.
It's almost as if ang Diyos, Espiritu Santo, is trying to send us a message. These verbs, ginagamit, being used interchangeably, niini. Versikulo 2, male and female, lalaki o babae, bara. He created them, and He intensely blessed them. Gipanalanginan kini silang mayo. O gitawag silang lapok o abog, dirt sa in English, in the day sa dihang gibuhat sila, bara. Ug si Adan, nagakinabuhi kini siya sod sa 130 ka tuig, 130 years. Og nakahimog anak, excuse me, in his own likeness, after his image. Ug iyang gitawag kini sa ngan nga Seth. Si Cain is left out nining maong kaliwatan, genealogy, ug ingon man si Abel. Abel's left out dinhi, left out siya tungod kay namatay man kini siya. Ang unang nahidangat dito sa paraiso. Ug si Cain is left out because di man siya usa ka magtotoo. Okay? It goes from Adam to Seth. Versikulo 4. In the days of Adam, after he begat Seth for 800 years. So he was 130 sa pagkatao ni Seth. O nanganak kini silang mga anak lalaki o mga anak nga babae. And all the days that Adam lived were 930 years. Unya, namatay siya. So din sa Genesis Kapitulo 5, versikulo 1 o 2, we see here there is again an interchangeable use of bara anasa, di ba? Na po na, nagbaylo-baylo na po na. O karon, turn to Exodus chapter 20. Exodus chapter 20. Exodo Kapitulo 20. O kini mao ang the famous 10 Commandments. Okay? Ang napulo ka mga sugot. Now, adunay tulo ka mga codex, 3 codexes in the Mosaic Law. Codex number 1, mao ang gitawag ta og moral code. O binisayon nato ni o gatong binisayon kini kalagdaan sa pamatasan. Sakto bagahaning binisaya. Kamo na lang mag-igo. So, Codex 1. O kining Codex 1 nagalakip kini o nagalakip ni ini ang napulo kasugo, the 10 Commandments. Well, nagalakip kini sa 10 Commandments, but it is more extensive, mas halapad than the 10 Commandments. And the moral code has 2 functions, duha ka tulumanon. First, is to set up pagpahimutang og usa ka absolute standard, a moral standard alang sa mga katawhan sa Dios, Israel, ug alang sa tibuok nga kaliwatan sa tao. But in so doing, diha siya ikaduha nga tuyo, ug kadto is to demonstrate the sinfulness, ang pagkamakasasala of every member of the human race. Tungod kay may bisag usa ka tawo ang magakinabuhi perfectly subay sa giingon nga moral code that's here. And therefore, it has both a life purpose to provide a moral code alang sa kaliwatan sa tao, which incidentally wa gyud mo sab. Ingon man sa pagpakita ngadto sa tao nga kini siya makasasala, and point man ngadto sa ikaduha nga bahin sa balaod ni Moises, which is the Old Testament Christology. Ang shadow revelation ni Ginoong Jesucristo dito sa daang pagigsaan mo kini. By the tabernacle, ang pagka-sacerdote, priesthood, and the system of
mga paghalad and sacrifices which point to both ang person o buhat ni Ginoong Jesucristo. So that Codex 1 uban sa iyang moral standard, well, it was designed to give the standard of life, kalagdaan sa kinabuhi alang sa mga katawhan. Kini is ultimately designed sa pagpakita ngadto sa tao nga usa siya ka makasasala, and hence to point him ngadto sa paagi sa kaluwasan. Nakasabot ka? Now, the Old Testament, the shadow revelation ni Ginoong Jesucristo, as it is so called diha sa Hebrewanon kapitulo 10 versikulo 1. God's means of the provision of salvation alang sa kaliwatan sa tao. Tabernacle, priesthood, offerings, both animal sacrifices, ingon man food offerings, balaan nga mga adlaw, holidays, ug uban pa. A shadow revelation ni Ginoong Jesucristo kanto. As Hebrews 10:1 says, the law, having a shadow of good things to come, can never, with those sacrifices which they offered year by year continually, make the comers thereon or thereunto perfect. Now, kadto mo yung pagpadayag kang Kristo. Well, Christ was first revealed in the Old Testament in Genesis 3:15. Siya mao ang promised seed of the woman ngadto kang Adan ug ni Eva. Ug sila si Adan ug si Eva nangaluwas niya ng hapuna dito sa Hardin sa Eden, suma sa Genesis kapitulo 3. Mituo sila in that promised seed who was to be the Savior. Si Jesus Christ, klarong gipadayag. He was clearly revealed in the Old Testament. And He is most clearly revealed, labihan sa pagkaklarong gipadayag sa balaod ni Moises, with the most detail. Now, ang mga Hudyo often made a mistake in the Old Testament. It is that they try to be saved, naningkamot sila nga maluwas, pinaagi by keeping the moral part of the code. Og dili ka na mahimo. That won't do it because ang tao di man makasunod o makatuman niya na perfectly. All he has to do is fail once and he has violated. Iyan nagi supak the whole ang tibuok nga moral code. So that ang tao cannot be saved. Di gyud siya maluwas by keeping the moral code because he cannot keep it perfectly. Kaya kung makatuman man ugaling siya ni perfectly, then he would be perfect and would not need to be saved. Kasabot ka? So, wala siya magkinahanglan og luwason. Apan paminaw ni. Maluwas ang tao. Man can be saved. On the other hand, by the Mosaic law, that always shocks people when we say this. Apan unsay butang ipasabot ni. By believing in the one who is revealed by the Old Testament Christology in Codex 2. The same way, nga nangaluwa sila si Adan ug si Eva, nga gisgutan diya sa Genesis 3:15. By what? By believing in the promised seed of the woman diya sa Genesis 3:15. Of course, he was none other than the Lord Jesus Christ. Busa, ang mga tao nangaluwas in the Old Testament by, quote, keeping the law, end of quote, and by keeping the law, by that phrase, I mean specifically by believing in Jesus Christ, the revealed Savior, ang gipadayag nga manluluwas, the one who was revealed in the Old Testament, Christology of Codex 2 sa balaod ni Moises. Well, I hope na tinawan kang mahining bahina. O niya, there is Codex 3. At tutas Codex 3. And that is essentially a way of life, paagi sa pagkinabuhi alang sa nasod sa Israel. Nagalakip nining maong nga codex are economic laws, such as mga balaod sa crop rotation,
military service, judicial laws dealing with criminal actions, mga balaod nga nagadeal og mga civil actions og inheritance, kabilin, ug uban pa. Karon, ang Codex 1, much better known of course as the Ten Commandments, nga makita ta dinhi sa Exodus Kapitulo 20. Versikulo 1. Og ang Dios nagasulti nining mga pulonga nga nagkanayon og I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou shalt have no other gods before me. Aniya ang unang commandment. Ang pagdili, the prohibition of idolatry, ang pagdili sa pagsimbag mga Diyos-Diyos. Mao na'y unang mando sa Diyos. Thou shalt not make any graven image or any likeness of anything that is in heaven above. That's my magpasabot na mga kalanggaman as or as in the earth beneath, mga kahayupan nga nasa mama sa yuta, or in the water under the earth. Ayaw paghimog bisag unsa that is a likeness to any animal, nang lupad ba na sila, nagalakaw ba ka na sila sa yuta, or diha ba sa tubig, or to any member sa kaliwatan sa tao. Paminaw, physical images, mga hulagway nga physical, are prohibited, ginadili sa Dios. Ug ang hinungdan ngano kini silang ginadili mao nga, oh by the way, God does not have to give us the reason, but when He says something, He commands something or prohibits something, but suma sa gisulti sa salmista. The psalmist said, they have eyes and they don't see. They have ears and they don't hear. They have a mouth and they don't speak. And everybody who has them is like them. No, it means that as these images are lifeless, why kinabuhi, so those who possess them, kadto na nag-iya sa ingon, are likewise lacking spiritual life. Mamagtotoo man sila o dili magtotoo. Whether they are carnal believers or unregenerate unbelievers nga nanagihan nining mao nga mga larawan, they are carnally dead. They have no life. Therefore, they are prohibited. And yet, sa samang higayon, at the same time, in the tabernacle, ang Diyos nagamando for 2 angels to be created with their wings overspreading sa gitawag og mercy seat. Apan sa kana kabutang that's specifically set up there aron sa pagpakita og paghulagway sa presensya sa iyang pagkamatarong, perfect righteousness, ug sa iyang pagkamakiangayon, perfect justice, viewing sa sala sa tao, and being visually propitiated sa gisabwag o giwisi-wisi nga dugo, sprinkled blood, sa adlaw nga gitawag sa in English og Day of Atonement on the fall of the year. Ang unang sugo, the first commandment, is a prohibition o pagdili sa pagsimbag Diyos-Diyos o idolatry sa in English. You will not make them. Now, if you don't make them, you cannot have them, right? Kung na may laing tao nga mugamag ingon yana, can you have them? Well, obviously, kung ang Israel ginadidan, prohibited sa paggamag ingon yana, gididan usab sila sa pagpanag-iyag ingon yana. Correct? O nanong dili sila makapanag-iyag ingon yana? Because tungod kay they are lifeless. Why kinabuhi ka na sila? And people have a tendency to imitate, musundog o muawat that
which is around them, that which they visually see. Ug mao kanay gidili sa Dios. He says in verse 5, Thou shalt not bow down thyself to them, or serve them, for I, the Lord thy God, am a jealous God. He is jealous for the priority, the centrality of himself in the life sa iyang mga katawhan. Abubhuan siya to the point of the elimination of idolatry. Ug kung ang iyang katawhan don't eliminate, di mo hikling sa idolatry, none, they will be turned over to divine punishment, pahamtangan kini sila sa pagpantun sa Dios, and God will give them sa divine solution, Diyos ng kasulbaran, to idolatry, which is intensive discipline. You will not bow down thyself to them, nor serve them, for I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting or imputing the iniquity of the fathers upon the children, under the third and fourth generation of them that hate me. Na ay negatibong pagtuwag ngadto sa pulong. There's negative response to the word. Ang Dios takes the sins sa mga ginikanan kinsa negatibo ngadto sa doktrina, o gi-impute, ipasangil ang maong mga sala ngadto sa ilang mga anak. And God punishes the children gumikan sa mga sala sa ilang mga ginikanan. Wa kini magpasabot nga ang Dios dili mo disiplina o mo pahamtang og silot ngadtos mga ginikanan tungod sa ilang mga sala. He does. But the children imitate ng sundog, misunod man sa daotang buhat, evil sa ilang mga ginikanan. And therefore God, in the children's imitation of the sin sa ilang mga ginikanan, God punishes the children for the same sins that He has punished their parents for. Gitawag kinig imputation through imitation. O sa laing bahin, on the other hand, showing mercy on the thousands kanila nga nahigugma kanako o nagatuman sa akong mga sugo, that's imputation through imitation. Aniya kini mga anak responding, imitating the positive response, the divine viewpoint. It's called hate versus love, dinhi. Evil or human viewpoint, divine viewpoint, love, ngadtos mga magtotoo who respond positively toward the word o nagatuman sa akong mga commandments, mga sugo. Then, of course, this is the entire doctrine of culpability. Thou shalt not take the name of the Lord in vain, for the Lord will not hold them guiltless who takes His name in vain. Inumdumi. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all the work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, you, nor your son, nor your daughter, nor your manservant, nor your maidservant, nor your cattle, nor your stranger that was in your gates. Nga naman, why? Tungod kay ang Sabbath day is a memorial, paghandom to God's grace provision through creation. Unom kadlaw sa kabuhatan, creation, God rested on the seventh day, listen, as a memorial to His own creative work. Ang ikapitong adlaw is a memorial as a rest period to the grace of God. And ang ikapitong adlaw, therefore, was created by God alang sa panalangin sa tao. Verse 11, For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all in them is, and rested the seventh day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it, or sanctified it, or set it apart.
Karon nagingon kinig, in 6 days the Lord made the heavens and the earth. Now, ana di ang pulong asa. Unsa gisulti sa Genesis 1:1? In the beginning, God barad the heavens and the earth. Interchangeable use, paggamit sa baylo-baylo, sa bara o sa asa. Alright. Atong tanaw na po ang Exodus Kapitulo 31. We will start with verse 12. Okay? At abrihin ang inyong Bible sa Exodus Kapitulo 31. Verse 12 says, okay, are you ready? Verse 12, and the Lord spake unto Moses, saying, Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily, my Sabbaths ye shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. Ye shall keep the Sabbath therefore, for it is holy unto you. Now, just to pause, mo pause una ta dinhi sa taliwa nini. Hinumdumi tuod nga ang 10 commandments diya sa Exodus chapter 20, we have just gone through, are designed for the nation of Israel. Ang simbahan, the church, dili ubos sa balaod ni Moises. It's not under the Mosaic law. Siyam of those 10 commandments, however, happen to be repeated sa epistola sa Bagong Pagisaan. Ang usa, that is not, mao ang to keep the Sabbath day. Ano kita gutlo por gutlo, matagutlo, moment by moment, Sabbath rest sa gitawag ta nga faith rest life. Unsa binisayan nini? Kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og kapahulayan. Faith rest life. Ngo kini gihisgutan diha sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 3. Now, just bear this in mind. Hinumdumi lang kini. Nga when we are dealing, of course, sa balaod ni Moises in the Old Testament, the Mosaic law mao ang labing concentrated form of doctrine anywhere sa Old Testament. Apan gituyo kini, gidisinyo kini specifically alang sa nasod sa Israel. You shall keep my Sabbath, for it is a holy, a sign between me and you throughout your generations, that you may know that I, the Lord thy God, had sanctified you. You shall keep the Sabbath therefore. It's holy unto you. Everyone that defiles it shall surely be put to death. Whosoever doeth any work therein, that soul shall be cut off from among his people. Now, ang giingon nga cutting off of the soul is the equivalent term of being put to death or pagapatyon. Unsa ang silot ubos sa balaod ni Moises sud sa nasod sa Israel for doing work nga may kalabutan sa making a living, pagpanginabuhi ubos sa Mosaic law? Death, kamatayon, mao na silot. Well, nigmata na nimos buntag o mubakod ka niya, imong i-arrange sa imong higdaanan. Is that pagbuhat? Is that work? No, it isn't. It has to do with making a living. Mao na gidili dinhi. Wherefore, the children of Israel shall keep the Sabbath to observe the Sabbath throughout their generations for a perpetual covenant. It is a sign between me and the children of Israel forever. For in 6 days the Lord made the heavens, ha-shamayim, and the earth. O sa ikapitong adlaw, siya mipahulay and was refreshed. O ang pulong diha nga made is asa. In 6 days, he asad. Well, did he bara or did he asa? Both. Ang duha. Kay
sa ato nang giniingon lagi nga kini mabaylo-baylo, interchangeable. They are used unsa mabaylo-baylo, interchangeably. He didn't do it sa makadua. He didn't first barad and then turn around og iyang gipa, iyang wipe up, and 6 days asa. They are used, gigamit kini sila nga mabaylo-baylo, interchangeably. I hope na sabtanan nimo na. They are describing, nagapadayag o naga-describe sila sa same thing. Alright. Karon, turn to Nehemiah chapter 9. Kaya adto tas Nehemiah kapitulo 9. Now, ang mga ngaan sa pipila ka mga individuals nga gisgutan dinhi sa libro ni Nehemiah kapitulo 9 verses 4 and 5, kini sila are presenting the worship of God in a public assembly. Og sila nagaingon as we break right into the middle of this. Sa taliwa gyud nini diha sa bersikulo 6. Thou, even thou art Lord alone. Thou hast made heaven, the heaven of heavens, with all their host, the earth, and all things that are therein, the seas, and all that is therein, and thou preservest them all, and the host of human worshipeth thee. I mean, the host of heaven worshipeth thee. Karon, at the beginning, sa versikulo 6 dinhi, again, you, Lord, are alone. You have made the heavens and the heaven of heavens. What's the word for made? Kal, perfect, indicative, second, masculine, singular of asa. Describing the same thing. So, ang unang butang that we have here in the interchangeable nga paggamit sa bara ug asa, and especially ilabi na diha sa Exodus kapitulo 20, in 6 days God made the heavens and the earth. In 6 24-hour periods. Day 1, first day, second day, third day, fourth day, fifth day, 144 hours. That's how long Genesis chapter 1 took. Okay? Karon, if these were indirect sequence, as they are, therefore, there is no gap. Why kang tali sa Genesis 1:1 and 1:2 of millions of years or any other period of time. Now, balik ta dito sa Genesis chapter 1 ug ato kining ipadayon sa sunod nga higayon. Ayaw si piyata ang sumpay nini. Og gidapit ka gihapon ni Gala, igsoong magtutuo sa pagpakig-uban ning atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Og busa aros pagtapos sa nining adlaw ning atong pagtuon og gipanginaot nato nga mag-uban gyapon kita sa sunod higayon ugma sa pagpadayon ning atong tun-anan nga creation account of Genesis, of the book of Genesis. Magampo ta. The scripture declares, God in this manner loved the world, that he gave his only born Son, that anyone believing in him may not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit
there sa imong nimutangan ining adlaw, with your eyes closed to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you personally and permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Let us pray. Heavenly Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.